manamig dali. Sa oras na naman eh. Alas 8. So, alas 8 na guys. Mo, naog na mi sa ubos. Dali. Brown. Brown. Hey guys, good morning. Ako na po ni guys, Ruby Provinciana. Welcome back to my channel. So, para ka-subscribe, sige palihog lang kung subscribe sa channel para maka-update mo sa upload ka na adlaw sa destiny guys. So, padung nami guys karon sa Heart Center kay mao diyang tuduwi ko karong adlawan dya. So, alam mo po pakiton daris mga naagihan na mo guys kay mo kailangan ka video just shout out ko dani sa mong driver nga ay taxi driver nga Hanis Vlog ni siya guys, palihog lang po kung subscribe sa siyang channel. Kay butan po ni kaadto guys mo ini nang libre na mo og ato dadto sa Heart Center. So guys, makaagita dari sa East Avenue Medical Center. So mao ni guys ang gipaanakan ni Nicole ug ni Cristel. So dari ko nang anak sa una guys. So memorable jud na ni guys nga magihanan ning mga ospital nga kanang dari na sila gipanganak. Si Nicole ug si Cristel. Sa sunudan ni guys is Heart Center na. Magkaduuran ning Heart Center og Medical East Avenue Medical Center. So mo na ni guys, Heart Center na ni, pero ta diri ang agihanan sa mga private. So ato mi sa likod guys kay tuwa man dito ang public. So mulibot mi dari dapit sa likod kay adto lagi mi sa public. So guys, niabot na mi guys. Salamat jud kadto sa taxi driver. So vlogger ni siya guys, Hanis Vlog agi jahang channel ja. Ibayaran lagi ta ni Tiri kay ikag lagi pud nga kanang di na mi mobayad kay buhi ra ba pud ni si Jag pamasada daning taxi. Jali sid sa kadto kay mahal ang gasolina. Uy, yung ano, Day? Ano? Uy. Press po ng second floor. Second floor. Pwede na ito kasaka? Ha? Pwede na ito kasaka mo confirm? Karoon na matawag na kasi. Ito ba may pinakabilis na elevator? Bakit? Slow. Sa iba? Hindi. Slow mo nga. Itong dalawa. Kasi ilang floors lang naman ba? Gosh. Ito po. Asan po? Kasi x-ray man malagyan. Wait, nahulog po ba kayo? Natumbusan parang katulungan? Kailangan dito sa pinipilaban ko. Ngayon naman. September. 7. Last first name, middle name. Ip. Dia number 7 na kamong number. So nasa sa Zura jud bingari dari. Diyan man na fill up ni Tirig mga fill up po nun si Tirig may nag fill up.
So, maghuwat namin lingkod sa dari ko. Dari, lingkod dari. Okay, lingkod dito. Lingkod dari dah. Dari. Kay sunod na ka, number 6 na oh. So, number 6 na to guys, yan. Yes, maghuwat may number 7 namang number, ya. Stere. Di, patang bayar ko. Una tayo yung anday. 1,391. 91. 1, 2, 3, 4, 5. Di ako pwede guys, siya lang mag-isa pumasok doon. So guys, isa lang sa dugay pumasok guys. Nag-uko kay dugay kadto na human. Simba kong na takitos sa dito guys, kay nag-uko kay dugay kadto sa na human, dugay kadto ning gawas, jadi makupwede masud. Nga guys, ang daghan na kadto mga tao na masugod kaya sa kadto mi. Ito guys, nanakay may tricycle kay mo atumi sa kanang among pasayalanan sa una. So atumi sa circle. Kay sadto pa kaadto, alas 8 pa. Now guys, sa una wa ni ingani sa sige may pasil-pasil dari, ja karon nindot na kadto guys, ada kana kadto mga buwak. Ja ganahan us mga magbuwak guys kay gipambutang sa kaang ugag may ja gipanuntong na ning heart tugod sa kanang ay kana I love Quezon Memorial Circle ang nakabutang na QMC. So grabe guys, makamingaw na ring lugar kay mo ni among ditanan sa una sa mag-uyab pa mi sa bana nga si Idi. So dito may nabuwa nga amuhang pagmamahalan. So mo na ang bunga namang pagmahalan guys na sinikulog si Cristel. Ja gimingaw na pud ko nila guys, kanang video call mi nga nakita si Nicola ni nga mama kanang lami kay si mo na diha ma nga na siya sabi ko nga puhunak mangarira jud dari lugar makatrabaho na ka. Zero pabiro talaga oh. Maraming tarsier sa buhol. Oh, ang dami doon, punta kayo. Saka sa lubok. Kapatid, mga kapatid namin, mga tarsier eh. Dito kayo lang sila yan. Hindi, joke lang, sir. Guys, among gilingaw-lingaw among kuan guys, hanang hala against the light. Ja, padung nami uli. Padung nami uli guys, maniud to na pud mi. Mangwanay, mang libre na magpaniud to di ay ja. Tanawan lang sa video ni Mama Alits. Ja kay lubat ko.
So nalipay lang po ko guys nga nakakita na po ko balik dari sa circle kay kuan, malagi na akong parsilanan sa una sa diri pa mi sa Manila. Mamila nga gagmay kadug dahon. So first time na makakita daning mamila nga ingani na. Lang pala guys yung mga binibinta na mga tanim oh. So yan. Pero yun gusto ko yun ano, variegated. Nga snake plant, rubber plant. Huh? Naghanag mga tanim. Sus, nandito lahat pala sa Maynila yung mga ano, mga gandang tanim. Gaya nito oh. Paano kaya to ginawa? You know? Kaya yung ginawa siya oh. Money plant yan eh. Paano kaya yung ginawa yan? Bakit naging kulay siya ganyan? Ay, imported yan mga dahon. Ay, itong puno. Ibang bansa. Ah, galing pa pala daw yan sa ibang bansa. Aman, kanit. Oo. Ano yan siya eh? Pwede magsilpi. Ang tawag nito? Money tree? Pero may money tree ako doon, ano? Ayan, ang Hindi mo kulay pala niya. manitri. Money tree yan! Na! Sa kay doon raman lari guys, so kita ako buwak ni Rakanais kadyo guys, so bayulit nga murag dahon sa kamuti. Sa ari kuno mi maniud to, so ni hapit mi dari sila ha, kaya malibre ra pud mi og paniud to. Ja, salamat tigpud kadyo sa nag-invite na mo dari paniud to. Ja guys, alas 5 na. Kanang nanakay na pud mi og taxi de guys, kay padung na pud mi uli og Mandaluyong. So gadari mi guys kay magluto para badyo ko og kanang panihapon didto. So guys, yung lugar dari guys, ning agi mi sa Timog. Ja mulagpas mi dari sa San Juan. Kalintong ja lagpos na dito sa Mandaluyong. So kabisado ko dani guys kay na may motor sa una, ja kami ang bana kay magmotor-motor man mi. So kabisado jud ko dani sa mga agi-agihanan dari sa kanang mga Timog yan na mga Rodriguez. So manis guys, plagpas na nila to sa kuan guys. So kabisado ko daning lugar pero di ra pud dapit. Diyan guys na ning agi nami sa Gilmore Tower. So karang dagahara jud ni sa among gipuyaan kaning building nga. So sige na sa maagihan guys ug trabaho ko. Diyan kani quadrillion na ni ay Little Baguio. So kaning building guys is Little Baguio na. So makitaan dyan na darig mga kuan guys, malipay dyan sinikul makakita og mga building na among kuan dari sa Manila, kaya ang duga dyan lagi namo darig po dyan. Diyan guys, magihan po nato guys sa kanang gipuyan nila sa Florami og ni Terry. Diri ra pong dapita sa Gilmore. Murag sa kuan sila guys, dapit sa Valencia, Pasadena. So kanihang gitudlo guys, na diha dapit ang building ang ilang gipuyan ni Florami sa una. Nasa ubos na sila nagbudyo. So building na rin sa Gilmore. So pasud nami guys og Ermitanyo San Juan. So daning lugar guys mo ni mong baklay-baklayan sa una ni Florami ug ni Terry. Ug moadto mo si Jang gipuyan sa Valencia. Dadura jud ni kaadto sa gitrabahoan guys dari sa San Juan. So nag-agi mi San Juan guys kay mo agi mi diri dapit sa Kalintong. So nag shortcut meron dali rami makaabot kay alas 5:30 na. So guys, kaning guys, nga si 11-11, so darin si Nicole sa una lagi kanang magtambay-tambayan sa una. So sa dehara jud ni sa among gipuy-an. So guys, nakaagi na ta sa Little Baguio. Ubos na ta dani guys, kay ganihang building atong nakit-an building man to, just entrance to atong nakit-an nga Little Baguio. Trabaho. Ayan na sila guys. Itong kartilyo na yan, dito kami. Andiyan kayo sa Patiros? Patiros Street? Yung kayan dati na ko. Kaya mahanay na pwesto. Sa una kayo kayan may anim mo. Kayo kayo na na si Gino. Diyan mga artista mo kayo.
Diya guys, pasugod namin dito guys sa mismo dyan nga among gipuy-an Dahil dapit sa may saburi. So nakakita na muna ni guys sa isang vlog das niya. Nga ningar hima, may kaningar lagi may pinaglabanan shrine. Guys, madung gabi na itong tanan guys. Gabi na madjika judi ay. Diya, mapipagkaman ako pa ni hapon. So nagluto na ko guys og kanang wala na ako pakit kay mag-asawa na mo sa video guys nga puro luto na lang bitaw diya. Ora man gihapon guys kay inunan ra man gihapon og kanang tinula. Pero sali guys nag-edit pud siya hang vlog diya. Si Tiri nagmukbang siya hang awa na siya nagmukbang waron pa ko sa katilaw og hang kuan na ignorante. Nang paborito guys, sus dahil hang tanong dito sa dihang tanong di kat tanong sa mong silingan dito sa Cebu. Mo dun hang paborito kanang atis kay daghang kadto na sag benefits sang atis ja. So guys, mo to among video karon adlaw guys, mo to among nagsuri-suri lagi mi dito sa kanang circle nga katong lugar nga among hang dito nabuwag among pagmamahal sa hobby nga si Ibi. Ja, mo to pwede pasayalan na mo dito guys ug kanang Domingo sa kaya dugara man na to sa buhang gipuy-an sa San Juan naman yung pasyalan to sa mga bata pa sila ni Nicolas si Cristil. Salamat day kadyo ko sa nag-send ganiha og GCash si Sismi Mayang Chavez Magdadaro. Salamat kay si Jaining kuan sa among pang timo ganihang buntag guys. Buntag ganiha lagi pagpa-check up namon. Salamat kadyo nimo sis jumping kanunay daghan patang blessing nga mo abot nimo sa bortang video ro adlaw guys kay grabing ka kuan guys kanang init ja among ipatay ang electric pan kay pag among video magkuan mo guys kanang makuan ka ng saba jara ka init ja mo to ang video ro adlaw guys. Salamat ug amping tang tanan. See you in my next vlog. Ja, I love you ug amping tang tanan. Ja, bye Tiribors. Ja. Mga to among mga video rong adlaw ja adto lang pud video skip pag amuhang mga ads kay madon naman makapamiso pud ginagmay nakatugtabang. I love you all.